Okay mga binangga, pahinga na tayo sa Bayan Bohol. Payong buntag sa tanan. Pahinga na tayo sa Bayan Bohol mga kahigalaan. So diha lang tas munisipyo di ay mga pinangga, ulat-ulat lang mo diha kay na late me kay naplatan ang barko. Oo mga pinangga. So ulat-ulat lang mo diha ha. Kay paingon na media sa Sagbayan Bohol mga higala. So hala, sikay-sikay mga taga Tagbilaran, mga manugat sa Tagbilaran Bohol karon. Kay kamo mga taga Ubay pwede ra mo mosugat sa Tagbilaran karon sa may sa may Graham Avenue mga pinangga, no? Sa may Harbor View diha ta mga higala. So sikay-sikay na mo diha mga manugat sa Tagbilaran. So karon na pa may padulong pa may Sagbayan Bohol mga pinangga, no? Okay, so kita-kits ta mga taga Sagbayan Bohol karong adlaw mga higala nya sidi madugay sidi madali maabot na mi diha sa Sagbayan Bohol mga pinangga, no? So nagasalamat, no, sa tanan nga mga naglantaw karon mga kahigalaan. Andam-andam na mo mga